Batang gamay dani. Murag batang gamay gipaka nagpato gali kang aliana. Ang gipatog kita kay nay. Tab. Ah, Aliana, Lena, utonsa Aliana, sa espili Hyacinth. Yay! Magtuon na sa Aliana, Hyacinth. Ha, sa espili sa nagdire. HY. Ang idutong ang Tapos lo naman na. satay. Uto ko na magpart. Hyacinth. Hyacinth. Ali day. Ali. Jauh. Awid. Hilap na. Kamu tulog ka na. Na. Baga kantahe. Nang pag-ibig. Ja. Ni. Agad ha? Kanan Tama ko tara. Cake na cake. Ay ko tara. Kapan sa gingat ang gamat ng gumigas. Kana. Very Ang kato. Kapati day. Kapan. Mati day, sa rin sa anniversary tatay. Malinda na kuno tay. Ha, malinda, diyan, ay malinda kuno ay, yung mga nakakanta yan. Batang gamay dani. Murag batang gamay, gipaka, nagpato, gali kang aliana. Ang gipatog kita kay nay. Tabog. Ay, sa nanay ba? Ay, pinanggas sa tayong nanay, o, tanawa, gitimplahan pa. Sa kabuan pa ng kamuti ha. Wala na city sa. Nabang na doon. Hawa ka bang? Awak abang. Pamera ka ni. Kahon Sa kabang nagwinida sila. sa lampina. Bang, pag-diet na bang ha? Aral na mong dakuha ha? Nalibi? Dahil sa nga do ko na ato bang sa mga do. Ang kadlaw na di mangkan. Ay ko tara. Kapan sa gingat ang gamat ng gumigas. Kana. Very Ang kato. Kang Monica naway kita cake. Kim, kaya hatag Kim gi? Kim, salin sa birthday tatay. Salin sa kuhan, anniversary tatay. Ay, diyan nga po ang kagamay. Karang kahoy, pasulod naman tanang luhoy. Hawa ka bang? Kaya sige naman ni Juan. Ikaw ka bang ha? Di ka mag-diet ha? May muna ka hawa diya. Tikas ka mo tayo kumot. Hawa bang? Ay, kahoy. Guys, mega shout out taron. Shout out de ko sa ahang mga pagumangkon nga naa sa Gindulman karon kang Rachel Vlogs ug kang BB Eskwela Gindulmanon. Paka-subscribe din so guys kamo na ko kamangkon kang Zone Eskwela, kang Kim Handog ug kang Mama Enso ug sa isang hinigugma na sa Cebu karon. Thank you kazo nimo ug God bless. Ug kang Inday Asil Vlog nga adto ni Jo Kalimtik tagali siya ni. Og kang Agaw Teacher Sabina nga guwapa ka azo liwat na ha. Og kang Nade Milyonaryong Pobre Channel. Uy, Nade Milyonaryong Pobre Channel. Kang Inday Chis TV Channel, paki-subscribe po ninyo. O kanang nay anak kang regards ni Flora Miog ni Reverse. Shout out kang Anisita Redondo. Shout out kang Wing Sala, watching kunong naanis sa karon sa Kuwait. Uy, taga Kuwait ni, hello dia sa Kuwait. Shout out pod kang Amor Dalagan, watching from Dubai. Maadto na laman kuno nga nakakita ko nun sa Bohol sa mga vlog. Salamat. Diya, kang Aidas Vlog po, bless nimo og thank you for watching. Shout kang Henry Taray. Adlo ka man imungan Henry Taray man. Diya, happy pista day diha kuno sa Antikira og sa Tagatupas.
Antikiran ja. Baw humana siguro ni sag dinalaman happy pista diha. Kang Pilinda Carboni. Hi ni mo dia sis. Kang Junalyn Milares, salamat day. Unja kanang si Aliana di ay anak na sa ang manghud. Kang Alex Bertudat Burato Vlogs. O na isang kanang inahan. Shout out pod ka Leonora Maandig. Watching from Cagayan de Oro. Lovely me. Uy, hello di ay. Q&A ko no. Lovebirds please. Agree ko no si Zan ni Dwight ug ni Flora Mibuhulana. Salamat ni mo. Shout out day kang Catherine Lunyanin Baguhin. Salamat sa pag-ingon nga. Salamat di ay. Gwapo ko no ang anak. Si John Mark. Katong nakita sa dito sa kanang Lantay Hills. Sa picture. Salamat ka ni mo. Kang Bibi Jean Kawayan. Always watching from Consolacion Cebu. Salamat ka ni mo. God bless. Sani, I need you. Supporter ko na sa kaazo na mga upa. Thank you kaazo. God bless. Carmelita Carbijos. Salamat sa naganahan day ka sa akong vlog. Thank you. O kang Michael Bersano nga taga Gindolman. Uy, dihara mi sa Inzoa sa Lantay Hills ang kanais kazug kanang naidyo. O kang Buhulana Undago. Hello, kang Buhulana Undago. Thank you sa tanaw sa among vlog. Napadjad Sin Family Vlogs. Paki-subscribe din jo kang Simply Amazing Vlog o kang Justin Panando Studio. Mara to, daghang kadtong salamat sa inyong pag-subscribe sa wa pa naka-subscribe. Flor de Lisa Burato. God bless ug daghang salamat.